Bisan pa unsa kalisod ang kinabuhi, ang gugma sa ginikanan magpabilin. May buntag sa tanan mga higala kini nausab si Manoy nga maghatag og gamayng pagtulun-an karong buntaga. Ang gugma sa ginikanan walay sukod. Dili kini base sa regalo, kwarta o unsa kadako ang inyong balay. Kun dili sa mga gabi nga dili makatulog, kun adunay nagsakit sa mga anak. Usahay kapoy. Pero walay ginikanan nga muundang kung ang iyang anak nagkinahanglan. Ang uban parehas nako kinahanglan muutang, mubiya sa comfort zone o musakripisyo og dako para lang sa kaluwasan sa pamilya. Apan bisan pa man sa tanang kalisod, malipay gyapon ang ginikanan nga makakita nga luwas og malipayon ang iyang anak. Dili man nato makuha tanan karon, pero ang gugma nato kumpleto na. Para sa mga ginikanan diha, ayaw kabalaka, ang imong gugma nakita ka na sa Ginoo. Daghang salamat sa pagpaminaw. Kini si Manoy nga moingon, ayaw kalimot pag-like, share, and comment.